Thank you, AJ. Oo. Wala. Tang-tang. Hmm? Oo, wali. Dali. Tago. Wow. Sa kabuok. Wow. Wow. Mama. Abobogan. Lisa pa. Wadi hewa sakit abung. Data ako ini. Pasa ni Dik abung.
ka ba? Huwag kayo magsilig sa ko. Mama, Hmm. natane ako. Hawa, di kayo manilhig ko. Wow! Da. Amin na. Ma. Hawa sa dito sa kani. Mama, ko. Tuko mama, kaya di ka mamati na ko. Nabog kayo dani. Ay, kung hawak do. Ha? Hawoy, kung hawak. Ano ka? Mama, ne. Ilaga tayo sa ilaga. Tayo sa ilaga. Kain daga.
Ito man to. Hindi. Hala! Agay! Hala! Hala! Ano man tingog? Hindi, sikma. Sikma. Sikma! Sikma ba? Sige! Ne? Hala! Ano man ang hala? Hala! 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 Aman! Parang ako. You. You. Hala! Hala! Bangun itu si Arab. Uy, Natayawa! Hala! Hala! ang chicken na namatay o ilubong. Ano sa manong? Magluya na din, ha? Bangun mo na eh. Ano mo? Ano? Huwag mo na ibutaw sa tangkal. Ya. Puro. Puro. Ha? Ay. Kaon pato! Ah. Ay. Bangko. Nani lupong! Hey! Baka? Hala! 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 Kaman tingog, hala-hala. Hala! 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 Ay! La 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 la. Maali patay chicken ale. Kita mo ko ganina. Ha? Kita ko ganina. Maali na chicken patay dito. Kita nga lagi ganina. Kasama kayo mo. Ana chicken patay. No. Kanama to. Patay chicken. Pila man na. Fish cracker? Oh. Parat mo na. Uy. Bawa na niya. Yes. Ano na, kada imo ka na ah. Maali ako. Ikaw na na. Nanay Moya tata. padala niya mga taon. Wala ko pancho. Mama. Oh. Maali. Naman. Nanay Doa na lang ka. Duha? Palihog kayo. Tingab mo na mo na lang. Si Jim Carlos, si Xavier, po kanin po kay
kargador para. Mura ba din hilig? Inibiro ni Okay na. Madat ang bata. Hindi na yung sakit sa dito. Ay, kuha na lang. Dahil mo yan. Pagbenching ko nang mismo. Doha ka bo ka ng kumpisa. Sampok ba ni mo? Uy, dagan rin na ako. Sabot nito kanina. Ngaway pa ngayon ay. Kaya karoon, minsan na may resulta. Ay, musilas di ay. Ay, magkita. Diha. Nawala. Suras pikas. Do. Pikas. Ano ikan? Ilarulin. Aw. Tara na, kay napay kung di ka uno. Yan na, tara. Pero din ay musilas. Ah, wala dada. Ito sa taas. Dito ka Pikas. Aha, madi ka di ay. Uy, nanay tata. Nabuang tumas ilang balay. Laga ka naman. Libong na yun ni mama. Chicken. Ay, di ko balo. Okay, kabawa ni mama di ko di ka balo. Mama ni mo. Oh. Oh. Huwag sundang dito pag kuana. Sumulo sa inyong mama. Ripat sukal dito. Ayan na yung mama. Sundang dia, mama. Oh. Nami ako. Si Tristan unya na tatay ra maglubong na na daga ka naman. Ate na niya ako ni dapat. Ano ko ta? Okay rin chicken ng isa okay. Aman. Pero udah ni yung. Lah. Hala. Aman. Sige. Hala. Gina. Gina. Tingog ini. Nara okay labay. Da. Kuan Ming. Para sumili. Miming. Kaon niya. Agay gahak. Titan. Sige maglipat tag sugar. Sama na bili na? Sayang ka na makabiling kaya rin karon. Bila man ang kuan. Inta, Oh, 50 na karon. sila? 450 na. Ay, di ko kabalo na nagto
Kurang mo kung bana sa puok. Sa trabaho. Dagan ba yung musika nila o gamay? Wala ko yung kanon. Pinang kanon. Ano, mali ka na, madlang ka nang doon. Kaya siya rin mo mag... Pero mag-uwi sa nita, ito na Bakaw. Ano sa labi? Kung di ba ka na ni Kuya? Titing. Ano ba? Wala ba? Atagan tiga ba? Sa inyo niya ba? Gani. Siya na mo dara kabalo. Wala, bikot-kot mo ko ando. White sugar. Kot-kot. Kot-kot siya. No, surod migas. Dito butang di. Di ambil di. Okay, dia butang kay kot-kot man. Mama na mong hala-hala. Kanang simpon. Kuya siyang simpon ba? Mati oh. Mati. Saan mo nang tingog ko, EJ? Oo, paingan. Balik ka to. Nyara, balik ka to, ate. Kaya bisan tipay sa tasipon bigay, balik mo ka ate ron. Wala si ate, nag-iapa si Sana. Nanay Sana, balik ka to. Nyara, balik. Si Panday. Why mo sinilas taas na to? Labhan ako. Taas. Uy, dili, diha. Ito dito ba kusina dito? Labhan, mama. Ito sa kusina. Oh. Nakakita ni ma? Unsay color?
Oh. Mm. Yay! Ay! Hinay! Ato ka ko, oh? Ah. Tay uban tatay ako. Daplin, ha? Ano yung motor? Sakit Naman. ako kamot. Ano sa man di ay? Anak. Agoy. Hinay. Hinay, ha? Daplin, ha? Chicken. Tristan. Tristan. Daplin. Daplin, agi ka ng motor. Oh, daplin, agi. Daging ako. Oh, daplin, ha? Nakita ni mo? Ah. Dali, nagkatingin ng lens. Pila da? Kailangan ka rin natin. Sila? Ay, 50 ra ako tayo saya. Mahal na. Oh. 50. Ay, 50 ra. Oh. Pwede mo siya pa doon sa mong anak para makumpira mo. Kaya 50 ra yun. Mahal ba kayo sa Oh, kuwan? mahal man siya. 4 rin mong balik iya. Steak. Ang kanin mo, 70 ra last name. 70, ang name. Ano yung ingon? Saldo ka rin mang kuha niya. Ang daga ba dito mo? O na, dita. 50 lang hala, uy. Oh. So, naura na yung last price. Pina may baligyan na lugar. 4 ang istikarate. Ang kanin mo sa 70. Ang kahal, 20. Wala na makabot na kanin. At paakit na sa mahal na. Yung mahal na bang sigarilyo dyan? Ayos na kayo distribute. Hindi makakagi ang sigarilyo ka rin. Ano yung mga last price? Ang 550? Oh, last lang yun. Ako rin yung bata ng sauna. Kailan yun na siya. Ako rin yung bata ng sauna. Salamat natin. Oo.
Umalis. Umalis si baby. Gumala. Sige, naman. Ayo. Makangasigi, magkagsuri-suroy. Uy! Magpuyo di ka sa balay di ay. Sabot, uy.